Sa una, ang lokal nga tawag din is Lake Kumita. Kay ang tag-iya sa yuta, Kumita, who happened to be a good friend of the first family. Barkada ni Gov ang original nga tag-iya din Pagkakaroon na by Sherwin and Brother Mike, ipangalan na nato nig Mount Apo Agri-Eco Tourism Park. Muna na siya bagong pangalan, gikoin na to sa Majestic Mount Apo nga kaniadto og hangtod karon atong ma-experience labi nagmuanit tagbuntag kanang tubig nga naa sa lake mo mirror din ha ang dagway sa Mount Apo during buntag. Kay usually kung gusto ninyo saksihan ang Majestic Mount Apo, ang pinakagwapo nga oras mo ani dire alas 6 ngadto sa alas 8 buntag. Nahitabo ni Brother Sherwin and Brother Mike nga nahunahunaan ni ma'am nga i-develop ang Lake Kumita kay nagabaklay man gud mi dire kay sa dili pa lang layo-layo din unahan gamay na property si Ma'am Didi. So nahitabo ato one morning ni anhibi din nagsuroy-suroy, nakita ni Ma'am Didi ang potensyal sa maong Lake Kumita. So ang nahitabo kauban na mo anang panahon na nga nagbaklay-baklay din ang kanhing kapitan sa Kapatagan si Junjun Morales. So gihangyo ni Ma'am Didi si Junjun Morales o ang mga kaubanan nga miyembro sa konseho sa barangay sama ni Uping Pareñas o si kaning kagawad Nonoy Rosima nga maghimo og resolusyon nga mo request kay Congresswoman Didi Cagas para i-develop ang maong site. So that was 2018 kung wala ko nakalimot, ikaduhang termino ni Congresswoman Didi Cagas, iyang gisugdan ang pag-develop sa ato ang Lake Kumita or Mount Apo Agri-Eco Tourism Park. So ang unang yung project nga gihimo ni Ma'am Didi diri kanang dalan entrance that is worth 18 million pesos. Muna pinakaunang project ni Congresswoman Didi Cagas. Then year after, nag-budget na po siya another 20 million. Kanina pong kural ang atong gihimo. Do grabe ang experience nato para lang yun mapundar ni Congresswoman Didi Cagas ang maong tourist site tungod kay naagay mga kaubanan po nato din nga taga Kapatagan nga dili man matawag og anti-development kundi naapil og igo ang lahang mga kayutaan. Apan tungod sa kaayo sa programa ug plano ni Ma'am Didi, iyang gi-present sa mga tag-iyuta nga naigo sa maong development nga kaning tanan iyang gihimo dili man para niya kundi para sa barangay Kapatagan. So ang netabo Brother Sherwin and Brother Mike na kuang gyud napadayon ang proyekto ni Ma'am Didi. Moto nagsunod-sunod na ang atong mga pondo ug dili ko masayop by Sherwin ang atong pondo as of this time naanata sa 120 million pesos nga pondo nga gibubo dinhi sa Mount Apo Agri-Eco Tourism Park. Kabahin sa maong pondo Brother Mike and Brother Sherwin kaning atoang development sa site, admin building, restaurant, hotels, day tour cottages, development mismo sa lake ato na siyang palawmnan para mulalom siya, and then sa maong lake na adi na ang gitawag na itong inflatable park, katuganing park nga maglutaw sa tubig nga pwedeng dulaan sa mga bata og tiguang, natay gazebo din na, butangan na ito nagtulay, paingon sa tunga, natay swimming pool, natay jacuzzi, o natay amphitheater, natay picnic grove, natay uban pang amenities like fishing, kayaking din sa maong lugar. Apan matud pa ni Congresswoman Didi Cagas, ang pinaka-importante nga asset sa maong lugar ang iyang klema nga dili ka bayrag kwarta. When you are here at the Mount Apo Agri-Eco Tourism Park, wala na kinahanglang aircon. Kay bugnaw ang lugar. Plus, mingaw, ma-feel good nimo nga kung magbakasyon ka dire, musuroy ka dinhi, ma-feel good nimo nga hilom, quiet, relax, maka-chill good ka ining lugara. Within this year, atong mahuman ang katong package nga to nga ikalima naman ka packages 120 million, pero ang kinatibuk-an gyud nga budget supposedly nga giplano sa Department of Public Works and Highways with Ma'am Didi moabot ni og mga 200 million pesos. Pero di na nato pabuton pa nga moabot na nga pondo, kinahanglan dunay soft opening nga may tabo dinhi sa maong tourism site. Unya nagplano si Congresswoman Didi Cagas nga kaning maong gambalay nga ligasiya niya sa katawan sa Davao del Sur, iyang i-turn over sa probinsya sa Davao del Sur kay Governor Dudut Cagas para ang provincial tourism na ang opisina ni Governor Dudut Cagas
ang mumintinar sa maong gambalay. Unya, ato pong ipaabot diay nga appeal sa programa, sa project, ining maong site, ang pag-develop of potable water, tubig, alang sa, exclusive lang yun, alang din ni sa Mount Apo Agri-Ecotourism Park. So kung muabot man nga ato ning abrihan, dili ta problema sa tubig, dili ta problema sa kuryente, kay na-appeal na sa atong programa ang generator o ang tubig nga mainom para sa atong mga turista pohon nga mudayo o mo experience sa kanindot sa Mount Apo Agri-Ecotourism Park. Na inumanan di pumuntan. Pon naa brother kay naatay restaurant dito nindot. Basta nga kung naibawan brother Mike murag all in one na naa na din ni sa maong dapit. Naa na diri sa Mount Apo Agri-Ecotourism Park.